Tabuam god kay awong dagan rato kay kuan ra mga 30 to 40 nara sa 14 awong RPM to. Ang driver atong motor kusog yang padagan o sa kabantay ba ni kalitra siya og kuan kining balin sa linya sa kung kuan ba sa ang linya. Ang yang angkas gitulod siya siyang angkas kay nakita naman ko nga patabo siya yang gitulod ang driver mo to nga ang manubila ga wigol na ba. Wana naigo na sa side mirror. Ang side mirror mo hinapan sa kuha kay gahe ba to. So mo to na igo yang diri naana siguro nahangad siguro tong driver ato. Not balance na to. Kusog mo lang dagan good. Natoy saksi isa ka kon trabante sa San Miguel. Natoy mo to gipangita sa mga pulis gabi nya nakalakaw naman. Wala na ko ang pangalan niya. Pero dagan mag nakakita sa kon diyan ang crossing pa Santa Ana. Dagan ba sa kiyanan na pagkahitabo sir or mingaw na pud ang dalan? Mga alas 12 no tugod. Dagan bay natoy magibang vertikan niya mga kon mga service. Gibertikan mo to niyang service mo tong wa niya makita kalit ra og kuan balin sa linya. Mapanaigo sa ko kay bertik mo sila gud kusog lang dagan ba.